Mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ikanatong tanano. O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon o sa dili pa. Ako ni basahon ng pipilangan nag-comment si Merialyn Corbera. Salamat sa pagpadayon og upload sa drama Digilex kay maora ni akong lingaw diri habang nagtrabaho ko. I'm listening in Saudi. Pa-shout out di ay sa akong manghod na adiri sa Riyadh. Digilex, salamat sa pagbasa. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Merialyn Corbera, shout out sa imong manghod. O kang Kitten Slab, salamat sa kanunay nga pagbasa sa among mga comment diri Idol Digilex. God bless always. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Kitten Slab. O kang Kimberly Bordan, salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Asmit Salira, thank you Lord sa imo yung gipaspas og upload. Humno din ako adisir ko maminaw sa uban nimong drama amping kanunay. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Asmit Salira, thank you kayo. O kang Lesel Suelo, tana makadumdum si Rickson nga si Laila, og salamat sa sumpay pirmi ko na minaw o listening from Barin. Salamat kayo pagpaminaw, Lisen Suelo. O kang Maricel Sirawin o Maricela Larawiran, hello sir, minaw jud ko nunay, dili lang ko ka-comment kay busy sa workload. Salamat kayo sa pagpaminaw, Maricela Lawiran, salamat kayo. O kang Isim, wow bilis, thank you so much admin, God bless you all listening from Indiana. Salamat kayo sa pagpaminaw no Isim. O kang Sel Sapino, akong ate, ako jud ang first, hey, thank you Digilex, salamat kayo no te sa pagpaminaw ning dramaha, thank you kayo. Amping da kanunay te, salamat sa pagpaminaw, Sel Sapino. O kang Rocky Vlog, padayon tagpaminaw sa drama, salamat kayo no Rocky Vlog sa pagpaminaw. O kang James Savero, kini nga drama pila pa ka episode ani mahuman, bata lang kay habitan ni mahuman James Savero no, pila lang episode mahuman ni. O kang Maristel Humawan, dali ara sa Laila sir, oy I only live to love you lagi sir kay wala pa. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Maristel Humawan. Ako nang na-upload ang I only live to love you, tanawa lang diha sa akong post. Salamat to sa pagpaminaw, Maristel Humawan. Bayno, dita maglangan niya ang sumpay ning naghinapustang Sugilanon. Laila Libat, Part 37. Unsyalan may ato, ma'am? Nabas, Rickson? Ay, ma'am. Ay, palihog ko, Bi. Sultihin nga may nangita niya. Layla angan. Okay, sige, yes, ma'am. Akong sultihan. O sa ting pangalan ni mo, ma'am? Ingna lang, Layla Libat. Layla Libat? Apelido ni mo Libat? Basta, ingna, palihog lang dito. Sultihin lang si Rickson. Nga nagpaabot niya si Layla Libat din sa gate. Sige, pero anik lang una ding sa gawas o na, miss, ha? Di man na pwedeng mo pasulod migod kung wak may makailang. Sige, Landay. Huwag kayo kalimot, ha? Layla Libat ang nangita niya. Ako ba kang apasos, Layla, no? Pero murag, nagmerida maguganina sa mong parang sulti ni Ma'am Teresita. Uy, ha? Huwa magpalibak ang akong ma'am. Hello, ma'am kong palangga. Ay naman mo, Tikoy. Kwan, di anami sa ilang dapit ni Venus, ma'am. Ug si Layla, tuwa na sa gate, nanuktok na. Kung unsa may mahitabo, balita itayon ko, Tikoy, ha? O paninguha asab nga makakita sab ka ni Rexon. Sige, ma'am. Mo paduon na lang ko ni Inday Layla. Pero ayaw lang usap pagpapo pa. Kay nagmirida ra ba kaganiha, Tikoy? Mita, ma'am, no.
wa para ba ko kasulti? Nakahinom doon sa... Kalandigoy. Nakahinom doon na ka? Oh, sige na. Ikay back up ni Anang Laila diha. Yes, ma'am. Hello, Bimbo? Oh, Venus? Anong nanawag naman sa ka? Naproblema ko ni Rexon. Ano naman? Bilakaw ba siya? Wa siya mo lakaw. Pero mas ganahan na siya mapundo sa veranda. Unsa? Unsa naman lang. Kung balik si Laila sa luyo sa bahay ug magkasulti sila. Venus, dili mahimong magkasulti sila si Laila. Maulagi niya akong problema. Kaya dili ba siya mo patuon ako? Kinahanglang imo siya nga maaman. Ma! Manang, asa ka? Ahay man si Rickson, ma'am. Ay, kay naay nangita niya sa gate. Unsa? May nangita ni Rexon sa gate? Kinsa? Alay, lalibat ko na, ma'am. Unsa? Paluway! Bimbo! Niya si Laila! Bye! Manang, dali nagbadool agad ako. Ha? Isod gud si mong oha ang akong isulti kung dili ka gusto nga palayason ti ka. O siyan man ka na, ma'am. Dili mahimo nga dunay kasulting laing tao si Rexon. Labi na gid ka ng Laila libat. Nakasabot ka? Lakaw! Balik sa kusina. Og ayaw gid sulti si Rexon nga dunay nangita niya. Nakasabot ka? Oo. Nakasabot ko, ma'am. Panuway ka gid, Laila. Panuway ka gid. Venus? Ay! Rexon, misuot ka na dito ni sa sala? Nga naman, gipunan ka na sa veranda? Gusto kong... Gusto kang unsa? Mulakaw? Unsa? No! Dili ka pa mahimo mula ka, Rexon. Oh, nga naman. Basta, dili mahimo ka mulakaw ka. Oh, nga naman. Kay... magpaabot pa ta sa doktor. Bago pa biya kang gioperahan. Mao ba? Mas maayo tingali nga mupahuway ka. Katuog lang una. Sige. Salamat na may patuon ako, si Rexon. Ay naman ang gisugo na ako. Ika pa nga atoon si Rexon. Ay, may mga tunog na nagpaingon din sa gate. Nganong niya ka? Ngano'y kay Mikawas Venus? Sa Rexon akong gipangita, o dili ikaw. Niya ka sa kumbay, Laila. Busa, ako ang magbuot din, he? Hain si Rexon. Paggawas sa si Rexon, Venus! Laila, may balik na ako sa Rexon, oy. Busa, ayaw na hasula pang ihuna-huna. Kinahanglan magkasulti, mi. Kinahanglan iya kong buwagan sa ako tubangan. Gaya na siya gusto matubang nimo. Mao na nga ako ang niya. Kay makigbuwag na kuno siya nimo. Kuya, wagod. Ipadukon na lang din ang buwag-buwag karon. Wa kay mahimo. Kay mo may gusto mahitabo ni Rexon. Busa, mahimo ba? Ayaw na pabaga si mong naong, oy. Pauli sa inyo. Og katong tiguang Luisito ang ilara og maayo. Bahala ka. Dili ko mo biya kinhi ko dili mo gawa sa Rexon. Unsa? Baga ako ni mong naong? Paggawa sa Rexon, magkisulti ko niya. Manang? Oy, Dong Rickson. Unsa may tuyo ni mo din sa kusina? Uhaw? Wow, may problema. Ano ay, niyay tubig. Lingkod lang daha. Hain si Venus. Kuan, to asa. Ba't hain to siya? Tubig? Hatagan ti ka tubig. Lakaw na, Laila. Ayaw na pakita na mo. Ug labaw na ayaw pakita ni Rexon. Bungol ka, Venus. Ingon ko, dili ko mo biya kinhi ko dili na ko ikasulti sa Rexon. Unsa man ka? Masagpa ka? Bisag sa paon pa ko nimo, dili ko mo biya dinhi.
Ayaw nagpasugas Laila Venus. Niya sa bigang tiguwa nga ka? Ay. O sa maning inyo ha? Song ning inyo? Pagawas sa lang si Rexon. Magsulti rami. O pagkahuman. Kung di na siya ganahan ako, mapauli ko. Bugo ba ni mo? Oy, di ka git makasabot? Di na siya ganahan makiksulti ni mo? Makigbuwag na gisexo ni mo? Siya pasugihan na sa mga tubangan. Gusto niyo kang sakit sa lawas? Ha? Ha? Ay, inagkamot ko! Laila! Balik ka, Venus! Balik na! Pinabati ko nga! Malupoy ka ni mo, Venus. Mawasan nila sa Rexon. Dili! Wala sigog man ni mo! Sa katapusan na mong kita, in love pa siya nako. Busang kinalat siya, ang musulti na karon, gawa na siya gusto nako. Ay, saba! Uy, inang buktan! Sandas! Mag-doorbell! Dali! Oh, Laila! Ayaw! Ayaw mo panuway! Ayaw! Unsa ron? Maray doorbell dong, Rexon. Lano, nalimot na kang kusngalan sa doorbell dong. Ano man? Ano na itaw sa gawas? Hala. Tao? Sa gawas? Ay, Dong Rexon. Ayaw na paggawas ay Dong Rexon. Patay. Unsa man? Ha? Ikarabog na ako ng Laila! Sunod! Venus! Ay, nagsukol ang Laila! Inalang! Paglayas mo! Layas! Ay, igo ka, Laila? Angas ka. Agoy, igo ka ngingiw. Nasunggo ka ngingiw. Nagog akong ilog! Silbahis ka! Rexon, balik sa sod! Rexon, may kimigawas ka! Nakaila ka na ko? Kinsam ka? Rexon, love, mamahig ka sa sod! Rexon, nanawa naman ka magkailan ako! Dong Rexon, naunsa man ka? Kinsaman mo? Nako! Rexon, manood na ta. Bisaad ka na ako nga magpakasal na ta. Ayaw na ni Kusba. Rexon, sa may ditabo ni mo. Nanawa naman ka magkailan ako, ha? Tinuod na nga akong gisulti. Wa ko makailan ninyo. Ano? Paglayas mo! Rexon! Si Dix, nakakita ka. Si Rexon to, di ba? Uday, Rexon! nakakita gyud ko. Nisigag yun ang akong mga mata nga nagtutok ni Rexon. Siya ang magyuto. Naunsa man to siya? Manawa naman siya magkailan ako, Sir Dix. Kada ko imposible nga wasa magkailagan ni mo, day. Ang ako lang tingaling na drama lang siya. Ha? Dili ni mahimo. Rexon! Ablihin ni puntahan! Magsulti ta! Rexon! Rexon! Ablihin ni Dix! Magsulti ta! Rexon! Kinsam ginabuyan na. Nganong nakailaman siya nako? Ato siyang kaaway sa negosyo, Rexon. O gusto ka niyang tintalon. Gusto ka niyang ilogon gikan ako. Unsa? Mo nang gusto niya buhaton. O Rexon. Pero siya matong babae nga misangpit sab nako sa ubos sa veranda. O, siya to, Rexon. Sa ako nag-iingon. Gusto ka niyang ilogon gikan ako. Mayo gani kaya ako kinang imong gipili. Ha? Lain na ni Rexon, Sir Dixoy. Wala naman ko niya ila. Tambag ako yung kalma lang una rin. Di lang yun na nato siya pikihon. Kaya ako sab, ni aksyon o kalain ang akong utok. Balibog ako. Nga nagyukahan nga nakahimo mas Rexon sa wa pag-iladi, Laylay. May balik na kita sa Rexon ka, Venus, Sir Dix. Okay, mauna, pero balibog. Mamauli lang una na. Dili mahimo. Oy, Inday! Asa ka, Laylay, oy! Layla! Naunsa naman, nilipot siya sa luyo. Agoy, mutunga sa masaga to sa luyo sa bahay nila ni Venus. Wana, mulis nga na sabding ilong ko sa pagtungas dito. Day, Layla! Inday! Balik na rin, Inday, oy! Layla!
Layla! Inday, maluit. Taong kaning tiguang, Inday. Huwatak ko! Nahilo man siya sa gawas. Oh, syaro naman sab kung dili siya mauwaw. Ngawa ni mo siya ilha. Oh, uy. Nagdugo ang imong... Ilong. Oh, nagdugong akong ilong sa pagsagpa ni... Tug salbahis ka babay. Kinsa yangan? Ni kinsa? Sa babae. Rexon, kalimti na naguto mga panuway. Nagsamok-samok lang sila sa tong kinabuhi. Pero, naghilak siya. Maayo kayo mo dag inartista tong bayhana, Rexon. Busa kalimti na siya. Okay? Naluoy man ko sa babae, Venus. No. Dili ka ang nga maluoy niya. Dili. Rexon, love. Ayaw taon pagbatod og kaluoy sa itong mga kaaway. Kaatbang ta sila sa negosyo. Ato sila kakompetensya, Rexon. Busa ayaw gid pa datong bayhana nagkasabot ka. Naa naman siya nawag. Si Bimbo. Dili ka na sa sala, ha? Hello, Bimbo? Hello, Venus. Anong dugay mo kuno mong natubag? Nagkakubot ni karon diri sa bay. Olsa? O ga naman? Namugos kit nga musod sa bay si Layla. Aron makigsulti kang Rexon. Olsa? Bibalik ko dahil si Layla. O laki, may balik siya. Og nakita na bagay siya ni Rexon. Olsa? Nagkatubangan na gid sila? Oo. Maayo na lang gani. Kay wa gyud makaila si Rexon kang Layla. Kung mao ka na, nahibaw na to si Layla nga na amnesia si Rexon. Ambot lang ka ato. Ang ako rin nahinumduman. Nga nangutana rin si Rexon kung kinsa sila si Layla. Mao ba? Dili ni mahimo. Dili mahimo inan ko ining Rexon. Mangin artista naman nun siya. Ngawa siya kailan ako. Kinala ako ni Klaro. Kung wala bagay siya gusto na ako. Kinala mahuman ni Uy. Ay, Layla! Ari lang ko sa bus. Nagluwag? Sakit sa nagudtuhod? Sir Dix! Doon naligid ko sa tuwa sa veranda nila, Sir Dix. Anan lang ka diha. May tubog gawa sa Rexon diha. Laaya ni Rexon, oy. Kalit mo lang kalami. Kinala magkasulti gud mi. Naunsa naman. Nga no magikutaw si Rexon, nga wa naman makaila na mo. Hinampak. Wa na. Nag-check up na nga kong secret love. Hello? Ma'am? Ikaw ni? Ako kinidigoy. Ako ni. Oh. Naunsa naman mo diha? Unsa na may nahitabo, ha? Gubot pas lukot ang nahitabo, ma'am. Unsa? Nga naman lagi. Unsa man, nagkasultigit sila si Layla o Rexon? Nagkita ba sila? Nakita na gyud mo si Rexon, ma'am. Pero, pastilan, dunay dakong hitabo. Unsa? Unsa ka nahitabo, digoy? Ma'am, askang libuga. Usaw taon ng pagkaunsa, nga wa naman mi ilhan ni Rexon. Unsa? Wa na siya mo ilhan ninyo? Mauna, hangtod si Layla, wa na niya ilha. Unsa may nahitabo niya? Hinanag ko sa tungod sa veranda. Mayunta ko mo gawas veranda, Sir Rexon. Kinala makasulti mi tarong, uy. Lain gini kong pamati, da. Muwa ko ni tagda. Kinahanglang imo gid nga pasabot og maayo si Rexon. Kung kinsa na si Layla. Mo ni akong paningkamutan. Nga makalimot gid siya sa hingpit kang Layla. Siyang lang, tabangan ka. Mubalik ko niya. Magsabot ag maayo.
Sige, bye, Venus. Bye, Bimbo. Saan magkanin ako, ha? Oh. Uy, Sir Exxon. Wala siyang galikuran kanina. Hain magkapay mo, Sir Exxon. Kilang ko maglihok kini sa kunay mutangan. Maniid lang yun ko. Exxon! Ayaw pagawa sa akin, murag mauwasan ni. Tingog to ni Venus. Ari na ko sa gawas. Sir Exxon, may gawas siya sa veranda. Nara siya. Magkasulti na gid mi. Rexon! Ikaw? Rexon! Naunsa naman ka? Ano naman ko ni mo ilha? Giyon sa mga ni Venus! Rexon, tumag ako, oy! Sutihin ko sa tinuod ko nga na naingon ka, ana. Kung nakautang mga ni Venus, mga wala ka mo pauli na ako. Okay naman ba kung buwagan ko ni mo bisang sakit? Basahin mo lang desisyon. Kinsa gani ka? Gabi sa di mo may artista rin sunoy. Ako man tato'y nag-practice, anak. Ikaw man yung mabist aktor. Kinsa lagi ka? Di sa kumutoy, makalimot ka na ako. Tinuod ang akong gisulti. Wa ko makailali mo. Ilamoy, kumedya niya. Sobra na sa kumedya ni mo, ha? Sakit mo ang kumedya, ha? Tinuod lagi akong gisulti. Wa ko makailali mo. Si Laila ko! Laila taon ko! Layla? Layla libat? Nakailaman lagi ka na ako. Oo na gisulti ni Manang. Ha? Manang? Si Manang. Kisa may... Nuna, ano mo sa kadiha? Palayo sa mong bahay, panuway! Venus! Giyon sa manan ni mo si Rexon! Nga naman naman siya magkailan ako! Layas na, ha? Ayaw na pakita ni Rexon. Kaya magpakasal na, be. May hukom na siya nga magpakasal, be. Rexon, dali na! Rexon! Venus! Mag-isang tani mong ulo. Ikaw ginakaingon na ni panuwaya ka. Palayo na naman ni Rexon! Rexon! Tawag ni Uwan na. Love, dali na. Manutin na kay ni Uwan na. Rexon, ayaw kalimot ako! Bisahan niya ka ni Papa nga magminyo na ta! Hilom, ha? Rexon, dali na. Kailangan naman kayo na kasi mong tambal. Dali. Rexon! Ayaw limot-limot na ako! Dali na, love. Rexon! Dali na sa pagkinabuhi. Rexon! Nasaan naman ka? Rexon! Ayaw na pagawas dito sa veranda, love. Kaya malibog lang kasi panulti atong kakompetensya sa sinegosyo. Pero, luoy siya. Nabasa siya. Dili siya angay nga kaluyan. Salbahis kitong bayhana. Kontrabida to sa itong kinabuhi. Ha? Rexon, tutok na ako. Ako ang imong uyab. Ako ang imong pangasaunon. Nagkakita ka digit sa ako mga ebidensya, dili ba? Oo. Pero... Ayaw na intawon pagduha-duha, love. Doon na ba ako'y sakit? Sakit? Ikaw, dunay sakit? Oo. Doon ako'y sakit. Sa kasing-kasing. Busa ayaw intawon ko hatagig problema. Ayaw gipada sa istorya atong bayhana. Mangingilad siya. Ha? Rexon, papasa siya muna ako na katong bayhana. Haba? Maluitod ka na ako, love. Ha? Love, katara mabayhan ang nakapasabot sa sakit sa akong kasing-kasing. Mamatay na ko inihigayon akong magpadaka niya. Ayaw paghilak. Magkahilak magod ko sa mga nahitabo karon.
Nahadlo ko nga madaka sa drama atong bayana. Layla. Mapasa si mo huna-huna namang pang-ana, Rexon. Mapasa na! Nagtala nagdibalas ito kinabuhing kanapangania. Pero, Pero, nabasa siya sa... pasag dito siya nga mabasa siya sa uwan. Ganahan na kita siya nga kaluyan ni mo. Mao to ganun pakita gid siya nga nabasa siya sa uwan. Mao ba? Sayang isunay. Wala magiging siya maluoy na ako. Unsa na ba kaniha, Inday? Miyak ka naman na kaniha sa yuta. Sir Dix! Wala gid mailan ako, Sir Rickson. Usa. O niya nakasulti na ba mo? Sir Dix. Pero, wag ihapon ko niya ila. Grabe sa batikon. Grabe sa siya. Imposible. Uy, nga malimot siya ni mo. Makahinom-dumang gani ang bata sa iyang mga kaduwa. Siya na hinoon, malimot ni mo. Maulay kinitinuod, Sir Dix. Lisuran tuhuan na lang. Hinasag mo tuhuan ako yan. Ang tao malimot lang kung ma-amnesia na. Hala. Naunsa ka, Sir Dix? Sigam ako di mong mata diha. Layla, dali, mamauli ko na ta. Naatay istoryahan. Kinahanglan nga mamauli na talay. Kay, muraga, ikaw tanaw na ko, muraga kagpiso di nga gidunlok sa kabasa. Pero Sir Dix, kuan... Ato ning klaruhon, Inday. Dali! Ma'am. Oy. Ma'am. Goy. Naunsa man ka na si Layla. Kapasagod ni Ana. Ako sad, ma'am, tanawasad ko. Nabasa sa taon. Tita, una makailan ako, Sir Rickson. Unsa? Maunay akong gibalita ni mo, ma'am. Di ba? Wa mi ilhan ni Rickson. Ngano man. Nabuang na siya. Para man siyang na-amnesia. Mao ka na atong klaruhon, ma'am. Pero mag-ilis una mig uga. Tuod. Hala, sige. Pag-ilis una mo uga nga sapot. Unsa? Didto gid si Layla sa inyong luyo? Ubos sa beranda? Mao na, Bimbo. Lumiar yung pusilon sa panuway, oy. Unya, nagasulti sila sa leksyon. Oo, oy. Maayo na lang gani kay bigawas ko. Og ako silang naabtan. Kaya ako nadasa sud si Rexon. O saman, Binos? Wag yun ba kahinumdum si Rickson kang Layla? Maayo na lang gani kay Wagyod. Bilabad na lang hinuon ng yang o. Binos, kinahanglang ilikay na ni mo si Rickson kang Layla. Kadtong Layla ang kinahanglang pugnan sa pag-ari sa amo. Kalma lang lagi. Mapangitaan na ito nagpaagi. Pangitaig yung nagpaagi. Kay ako ang kinapusilon si Layla kung maari pa itong usab-sabay. Binos, kalma lang. Gunong sa ka ba? Kung mapriso ka, papas na lang damgo ni mo, anak. Ang importante karon mao si Rickson. Bantayin ko na siya maayo. Labi na nga nagkita na sila si Layla. Dahil, Layla. Ano yan? Imnaw na ning imong kape. Ha? Dali. Imna. Sige na. Ay, sige, lingi. Ha? Sige na. Kuan, Oh. si Rickson, Sir Tigoy. Wala gid siya mailan ako. Malagi na yung hininghigayo na ato gining klaruhon, okay? Atong klaruhon. Layla, paantoon ka ni Papa ni mo, Luisito. Pa? Layla, tinuod ba ang gisulti ni tita nimo nga dito ka silang Binos ug nagkita na mo si Rickson? Opa, dito na ko. Nakita na Miss Rickson. Pero
Wala naman ko niya ilha pa. Layo, Rickson pa, oy. Kung di na siya ganahan ako, yun na lang ako prakahan. Dili kay magdrama pa siya nga nalimot siya na ako. Wa siya magdrama, Layla. Unsa? Posible. Na-amnesia si Rickson tungkol sa iyang pagka-ospital. Unsa? Posible nga na-amnesia si Rickson tungod sa iyang pagka-ospital. May tao kong gitaugan aron ipasusi ang ospital. Mag-confirm karong adlaw ang tinuod nga nahitabo ni Rickson kunon sa gyoy iyang sakit. Ha? Imo cellphone pa? May cellphone lagi ka diha pa? Dawgan kong tawganan sa di pa ko mamatay. Pasad, uy. Ay, sa tapos sultihan na pa, uy. Ayaw nagkamatay. Hello. DJ Lax Remix. Okay. Salamat. Ha? Bye. Layla, DJ Lax Remix. unsa nimo kamahal si Rickson? Aw. Kunsok dun gud pa. 1 to 10. Nagi sa 20 pa. Una ko love niya. Lain na din may mata pa, no? Kung mao ka na, ipakita ang imong gugma niya. Pahinumdumi si Rickson nga ikaw si Layla ang gisaaran niyang kasal. Ha? Na-amnesia si Rickson, Layla. Unsa? Na-amnesia? Oo. Na-amnesia siya. Busa. Pahinumdumi siya kununsa ka sa iyang kinabuhi. Na-amnesia? Oo. Kinahanglang mahinumdum siya nimo sa di pa ko mamatay. Pa, ikaw basad pa ba? Ay, sa pasigigis ko tanong mamatay na ka pa, uy. Extension lang ni nga akong kinabuhi, Layla. Busa, kinahanglang magdali ka. Balik din sa bahay si Rickson. Sir Diggs! Sir Diggs! Saan ni Dapita? Saan ni Dapita? Sir Diggs, sumigaw ka ni Wara-Wara, Sir Diggs! Hindi akas bahay, Sir Diggs, oy! Nila ni Papalisito! Sir Diggs! Paminaw! Na-amnesia ka si Rickson! Ha? Mauna, Sir Diggs! May nanawag ni Papa Luisito. Yang taong gipasusin niya sa ospital. Ug mao ni miripot nga na-amnesia ka si Rickson. Daan pagkita ko. Gusto gyud ako sa kuntagan. Na-amnesia siya. Mao nga wa na siya makahinom-nom kanimo. Ug doon natin mission, Sir Diggs. Ha? Unsa may atong mission nila? Dili ka ta mga matay na? Dili na siguro, Sir Diggs, uy. Ang atong mission, mamalik ito silang bahay ni Venus. At atong bawion si Rickson. Unsa? Mauna, Sir Diggs. Kinsay inyong bawion, Layla? Si Rickson, tita. Amo bawion. Kinahalamay numdum siya na ako. Akon mauna. Tinuod yun ang pagduda ni Luisito nga namnesia si Rickson. Mauna, tita. Namiss siya. Ug among mission ni Sir Diggs nga bawion si Rickson gikan kay Venus.
Binos. Yan ang kandado nga imong gipapalit. Maayo hinuon. Kinahanglan mataod na sa gate. Unsa? Kandaduhan ko na ang gate, Bimbo. Aron dili na gyud makagawa si Rexon. Ay naman si Rexon. Tuay na. Nakatug na siyang kwarto. Binos, kinahanglang makasal na mo si Rexon. O di ba? Kinahanglang may mahitabo na ninyo. Ug mumabdos ka ba? Aron di na gyud siya magkabalibad sa pagpakasal nimo. Gusto ka. Mao nang angay na kong buhaton. Kinahanglan mo mabdos ko. Aron, maangko na gyud ako ang bagong memory ni Rexon. Mao ka na, Binos. Hatagi kalipay si Rexon. Aron di na gyud siya mahinumdum ni Layla. Gusto. Mao ka ng buhaton ko. Dali na. Kandaduhan na to ang gate. O kinahanglan ako lang ang mayawi ini. Hello, love. Nganong niya naman ka sa veranda? Gusto ko hangin. Mao ba? Love, natawagan na ba na ako ang wedding planner nato para mapadayon na gina nga tong kasal ba? Pero mas maayo tingali nga sa huwis lang una ta magpakasal, love, no? Huwis? Oh, sa huwis lang una ta magpakasal. Huwis? Mao na, love. Kinahanglan makasal na ta sa huwis. Aron mahiluna na ta. Mahiluna? Yes, love. Gusto na biya ka og baby. Baby? Sawa pa ka ma-amnesia. Naghisgot na ka og baby. Ganahan na ka nga magkaanak na ta. Anak? Baby? Oh, Junior. Ganahan ka og Junior. Sir Dex, tinawag ko. Usain Uy, ko sulti. Tinawag ko, tutuki ko. Kaya git ko ni mong naongin day. Ha? Nagwig pagkakulot kayo? Ay, mo ni kitawag disguise, Sir Dex. DJ Lax. Disguise ba? Unya, ikaw sabo, naimuwig ko. Oh, kana. Magwig sab ko? Uy. Uy, kahugaw ba niya akong wig? Uy. Ay, mas mainam na ko tuon tanahon. Pero murag unique ba? Kinalang dilihap sa itong mga wig. Kay mga pobre man kunuhay ta. Mamaligyam tagbangga. Maninda tagmangga? O, Sir Dix. Ug ato ta maninda og mangga sa duol silang bahay ni Venus. Unsa? Nana, nagkandaduhan na gyud ang gate. Kana. Kinahanglan dili na gyud makagawa si Rexon. Manang! Manang! Inday? Siyalan man? Ay, gay may isugo ka, Inday? Kinahanglan mamati kag maayos ako instruction. Ay, unsa man ka na, Inday, ma'am? Gikan karon. Way mo gawas og muso din hisabay nga mananghid nako. Tungod kay ni anak ko ang yawi. Hoy, hala? Mga priso ta din, ma'am? Paniguro lang na. Nga di makagawa si Rexon manang. Kaya na-amnesia man na. Pasinyag, magpataka lang naglakaw. Ay, tuod, no? Busa, kung mangumpra ka, mananghid pa ka nako. Wa ka ni problema, ma'am. Timan iha. Bantayan sab nimo si Rexon kung niya kasabay. Ay, gordya na di ko karon. Pahibawon lang ko nimo kung magawas siya diha sa lawn. Dili mahimo nga doon na siya ikasulti nga tagagawas. Nakasabot ka? Ay, dili man sa maliit ni nung bahay sa gawas, ma'am. Gawas lang kung magadalat taas nga bangko ang muli-li. Basta. Mao na to. Lakaw na. Bantayan gyud nato si Rexon nga dili makipagsultis mga tao sa gawas. Yes, ma'am. Ma'am? Kinsa ka? Hala. Ikaw
di koy. Ako ni. Oh, giaha ka pati imong naong. Nganong brown man ang imong naong? Ma'am, make-upan ko ni Layla. Ma'am, nini among lakaw, iampo in town mi. Unsa? Kunun sa mangani may tabo ning among lakaw, iampo taon nga malangit ang among kalang. Unsa? Oh, nanamilit ka namang good ti koy. Ma'am, sa dili pa akong manamilit sa hingpit. Oh. Kinahanglan nga masulti na dako kini nga... Oh, Layla! Ikaw na? Oo, tita. Ako ni. Ka mga lagong ko ninyog naong. Tita, foundation na ni tita, oy. Maninda mo gumigmangga karon. Onsa? Maninda mi mangga. Uy. Wa, gyud. Kining ma'am, iampo in taon nga mahalinan mi sa dili pa mi mo abot sa among destinasyon. Kay asa magyud di ay mo, ha? Amo nang kuhaon si Rickson sa ilang bahay ni Venus, tita. Unsa? Unsa? Mao ka na kamong mission karon, ma'am. Mag-mission impossible kami karon. Unsay ngan? Mag-mission impossible. Mao nga kinahanglang iampo nimo ang among kalang. Unya? Iampo in taon ang among buhi paman mo. Iampo na nako. May wa ka papaya masulti di koy. Mao kani. Hindi pa maayong iampo ang inyong kalag. Unya na lang kun mga matay na mo simba ko. Labang mood o pila ka loud. Unya. Unsa man ka, Sir Diggs? Ready na ka sa gubat? Ready na. Yan na, ang bakat sa mangga. Kama ba? Ready na basad? Ang bakat sa mangga? Ready na. Sige, tita. Ato na mi, ha? Nahala. Pag-ayo-ayo mo sa inyong lakaw. Mangga! Mangga! Mangga mo diha! Mangga mo diha! Mangga! Mangga! Agoy, kasakit sa akong liog ining bakat nga akong ilutlo. Mangga mo diha! Layla. Mangga! Day, mamawayo na ta, day. Sir Diggs. Mura magnitulingig ng liog ko. Ay, sige. Manghunong una ta. Salamat. Bugat sa din mangga, uy. Salamat. Pero day, nganong gitinoon man yun natog pamaligya og mangga, uy. Nganong, gikan pa magita sa iskina, naglukdo sa atong baligya pagkabugata, ba? Ay, sus, Sir Diggs. Aron ba na, doon na tayo saksi ba? Nga mamaligya gitag mangga, nga muso din ni silang subdivision. Ay, gani kay pasulda rin mga mamaligya, ay no? Sultita. Di sila stricto. Ay. Nganong hupaw manggarya nga swerte magata? Kuan manggod, Sir Diggs. Kunahuna ko ba? Makaila pa ba balik na ako sa Rickson, no? Ambot lang ka. Kanara ba ko nung amnesia? Malimot yun ko na sa nangagi. Hello, love. Nganong misud mo ka din sa kong kwarto? Nganong man di ay? Nganong pero may magiging kunimuhag kan? Ingon anak mo kita sa una, good. Kada kita na to, kiss dayon. Kay, dili man ka mo sugot nga, dili ko mo kiss ni mo. Venus, na ako'y papa? Ha? Papa? Parehas imong papa. Nasa ba ko'y ako? Pero patay na. Mao nga, nagtipo na ta din sabay. Kadong babae nga Layla. Mahimo ba, Rexon? Dili na ka maghiskot atong bayhana? Luoy man siya. Di lagi ka angay nga maluoy atong bayhana? Kay mga tulisan ang kaliwat ato? Mga mangingilad? Tinuod ka?
Mangingilad ang kaliwat atong Layla. Ang iyang amahan tulisan. Busa, papasa siya muna-una. Mau ba? Tulisan? Oh, kanay tulisan mo patay nagtao. Oh, parehas sa salida sa TV. Oo. Parehas sa salida sa TV nga imong pagatan-aon. Love, mahimo ba? Ari na lang na i-focus na ako imong una-una. Rexon, migaw na kayo kanimo. Please, kaksa ko. Hagi ko. Please. Kana hagi ko. Rexon, kaksa ko, please. Gusto ko, baby. Please. Hagi ko, baby. Rexon, anong ihunong ka sa pagkihis na ako? Ambot. Unsing ambot? Wa ba di ka gimingaw na ako? Ha, Rexon? Ambot. Kuan. Sakit ako mo. Rexon! Asa ka? Rexon! Puset! Ano man to siya? Wa magagasa ko romansa. Rexon! Asa ka? Paro-parong bukid, paro-paro. Mga bulak, pamulak na tamo ha. Kay kung dili, lungguan tamo sa inyong mga pungangong mga buwaka mo. Manang? Ay, oy, Dong Rixon, nga nung may gawas ka man. Ang auto. Auto? To sa garahe dong. Wa gayo diri sa hardin. Oy, Dong Rixon! Asa ka man, oy! Dong! Manang? Asa ba si Rexon? Ha? Midulod ba to sa ubos? Naghisgot man katuog auto? Unsa? Hello! No! Rexon! Rexon, dili ka mahimong malakaw! Naon siya, maning agaw na kung babae. Mao na may nang hostage og lalaki. Rexon! Asa ka? Hilumis na kay sa kong auto! Ang yawi. Yawi? Nahibaw ka nga, yawihan ang auto? Ang yawi. Rexon, dili ka mahimong mulakaw. Wa pa ka mahinumdum siya mo nangagi. Kinahanglan makahinumdum ka una ka mahimong mugawas din sa bay. Nga naman. Ngunit tugon sa doktor. Dili pa makaayo ni mong mugawas. Kay wa ka pa mahinumdum siya mo kagahapon. Tabangi ko. Sound ha? Nga mahinumdum. Mahinumdum ka ra lagi. Pero kinahanglan mo patuo ka na ako. Dali na. Mainom ka na sa imong tambal. Dali na sa sod, Rexon. Mangga! Mangga mo diha! Mangga! Mangga! Manggang inlaw, ginog mo diha. Nga nung miyaw nang magaray. Sir Dix, ninatas duol sa bayan ng Venus, Sir Dix. Diha lang ka. Anda ka diha. Paninda lang diha sa gawa sa gita. Alis ka dito dool, yun. Kay mulipot ko sluyo. Uy, kadit lang. Tingali mapusilan ka ni Venus, ha? Ay, di lagi. Di na ko magsaba-saba dito. Maniid lang ko sa luyo. Diha lang ka, ha? Ako na rin niya sa gawas. Tindero man kong mangga karon. Ako tong sundo na akong maikyo nga maliga dito sa bilyadan ngayon. Mangga! Mangga! Nga onog mangga! Nina, ikos luyo sa ilang bahay ni Venus. Narang biranda. Wa may tao. Ang hinauna ko mag-standby din eh. Taas-taas minsan ng paril din ni Sluyo. Igo lagi na ako makita ang veranda sa sod. Saan ninaas kilid? Naman di kahon sa mga beer diha.
Mao ka ning giingon ni Sir Digoy. Agianan ni Venus kung mahubog siya sa una. DJ Lax Remax. Hala, daghan man din ang kahuna. Mahimo gid na ako himong hagdanan paingon sa sud. Magkasud gyud ko sila Venus. Ako na lang sa puno niya. Pero dili lang una kumusod karon kay hayag pa. Mangga! Manggamit mo diha! Mangga! Ilang usay ko tuot na da. Ilang manggal mo eh? Tatag 80 ang kilo. 2 kilo ka na, be. Sige 2 kilo, ha? Oh. Oy, padaplin no. Naiauto mo agi. Padaplin. Ha? Di. Sipin mo man, ha? Sir Dix! Ngano ka, Sir Dix? Si Bimbo. Ha? Si Bimbo naasakit. Hala, seto na. Duko, Sir Dix. Duko. Hoy! Kila na mangga? 80, sir. 80. Ano ka, Noy? Dong, bili kilo mo, Dong. 2. Di mo na ni 2 putos to. Nakong bayan, dong. Ano ka kilo ako, Noy? Wa na dong. Orat na. Bye-bye. Madi pa tatadali. Saan ito mo maligyaig mangga? Nagdali maglakaw? Magpalit pa ang ko. Mag-doorbell na ko. Ano may bawas si Venus? Ngani ako. Sekalaw gawa. Neriyot kita masakpan. Tawa lagi ka diya. Ang katawang ka. Ngang. Nanan si mong tingog, Sir Dix. Ganina. Mura mga naipit. Pero huy, lain na rin mong tanawon, Sir Dix. Kumudagan ba ka ba? May pinababakang-bakang ka naglakaw. Nasa guldagan, lain na lagi. Mura mabili na mong tiil. Kinsa may dili ko yawan nga may agso na mag-rolls din. Ha? May agso na palantaw-lantaw tato. Yun, inuul man. Tingaling mailhan tong dagway. Bisan ko na itong muna ta. No? Bitaw sab, no? Okay. Marka man yung atong kagwapo. Bisag ay, Kawahay man ay magwapo. Hay. Pero, wak man sa siya kaklaro sa tunaw. Kaya nagkao man ta. Unya, karon. Unsa naman ta ni? Ha? Aw, unyang gabiin na nang mabalik dito, Sir Dix. Unsa? Mabalik ta? Ikagabi? Oh, Sir Dix. Ay, siga-siga ni mong mata diya, Sir Dix. Mission impossible biya ni. Nainumdum ka kung sa pagsaka ni Venus. Kung mahugbog to siya sa una, di ba? Agim to sluyo sa ilang bahay, di ba? Niyong ka? Tinaw na. Ang yang agya to, may mga kahon man to sa beer nang gipatong-patong sa gawa sa gate. Sir Dix, tuwa pagyapon dito ang mga kahon. Sa? Mauna. Mong sa gabi kita mo balik dito. Kay musod ko sa bahay nila ni Venus. Usa? Ay, di ka mahimo, Sir Dix. Di kita pwede mo biya din, he. Kung dili na ako masultihan sa Rickson nga, amnesia siya. O nga siya magpuyos bahay ni Venus. Ay, ilad to, ilad. Bitaw, no? Kinahanglan may bawag si Rickson nga doon na siya ipay. Kanagyan, Sir Dix. Kay kung tinuod nga na amnesia siya, nagpatuyan na lang og tabi ang ngiw-ngiw nga to kaniya, aron mutuos siya nga naa siya magpuyo siya ng Venus. Correct ka na, Sir Diggs. Maujud na. Osto. Sige, mangandam ta karong gabi sa imong pagsud sa bahay ni Venus. Hello, Rickson. Bimbo? Ako ni. Ang imong barkada. Barkada o higala? Barkada o higala. Suod. Og suod. Suroy ta? Ha? Musuroy ta? Asam sa ta musuroy kung manggawas ta? Sa atong suroyanan. Pero, dili pa mahimong maglakaw-lakaw kakaroon. Kawa pa kami nung dumas kagahapon ni Rexon. Pero... Love, patuong good.
gikinahanglan pa nimong hustong pahuway. Bay, Bimbo. Ano lang tabang lingaw-lingaw sa inyo? May pingpungan man din eh. Magpingpong ta. Tuod, may mini-gym sa loyo. Mag-gym ta. Sige. Punching bag? Mo na yung punching bag. Nahibaw lagi ka, anak, love. Nahibaw na ko kung ganun kahibaw kang manuntok. Tuod kay, nag-eskwela kang karate sa una. Karate? Tapos Sige sa lang kauban nga nag-eskwela karate. Kamo si Binos? Oo. Gipa-eskwela ta ni Papa og karate. Kay aron doon na tayo ikapanalipod sa tong kaugalingon kung pananglit, makasugat tag daotang mga tao. Asa man ko naman magtrabaho? Kuan? Miyon na ka og trabaho kay gusto kang mag-business. Business? Ako? Mag-business? Binos, gusto kong musuroy. Pero may ingon ang doktor nga. Kinahanglan tuod na. Manggawas sa taoy. Binos. Sige. Ako yung madrive. Ato lang iniibot sa syudad seleksyon. Unsa? Hapit mo masakpi ni Bimbo? Ulag kitita. May gani kay kusog-kusog pag yung kumudagan, ma'am. Pastilan. Kinahanglang mag-amping mo sa inyong lakaw, Laila. Digoy. Ulag kitita. Pero karong gabi mabalik ko dito. Dili ka mahadlok, Laila? Wala ko gikahadlokan nun, tita. Na-amnesia si Rexon. Busa, dili mahimo gadiliran ko siya mabawi gikan ni Venus ginamos. Matugon ako ha. Magtigong kong kusog. DJ Relax. Kakulba ba ni inyong lakaw, Digoy? Uy, kakulba mo lang? Kung dili pa ko abtik nga murihok, wa na. Sak para yun tami ni Bimbo. Kay mupalit ba ang tanigmang ka? Pag-amping na lang yun mo, Digoy. Mo, bitaw nga kada adlaw ka sa mataglakaw na mo. Iampo yun ang taon ko ni mo, ma'am. Iampo ako. Digoy. Iampo ta ka. Salamat, ma'am. Ma'am. Ako si ara ko gamay. Digoy, dako alang gud kamay. Uy, ilok man gud ng kamay ko siya. Dako on gud. Bakit naman ang imo, Digoy? Uy, kanahan ko. Nalingaw ka ba sa tong soroy-soroy, Rexon? Love? Okay lang. O saman? Wa pa kayo na dumang lugar? Wa pa? Ayaw lang sa pugpug sa love. Lugar! Ilugar ba Rexon? Ano ganit yung gipahunong si Bimbo? Rexon! Rexon, asaman ka! Rexon! Sundi siya, Binos. Kay mangita ko kaparkir klaro. Rexon! Rexon, huwata ko! Rexon! Rexon, asa ba? Unong-una! Parang dali makagawas. O sabi mo nakita ng lugar, Murag unsa? dinhi na ba ko? Uwa pa? Uwa ko kahinomdom nga nakaani kayo ng dapita. Kanang building unsa man na? Gym man na. Gym? Unsa naman, Rexon? Okay ka lang maglakaw-lakaw din adto ko na. Bimbo, dali. Musuot si Rexon sa karate gym. Binos, pagandam. Kimurag familiar ni Rexon ang maong gym.
Sir Diggs? Wala, klaro na ni. Kay panlakaw na sad ka. Uy, matar ko. Nag-itom ka katanan, ha? Oo. Tanan mo itom, ha? Oh, para di mo klaro ba? May puti na sab kag balik, Layla. May puti ka. Kinahanglan mo balik ko sa kunaw, Sir Diggs. Inigatubang na mo ni Rickson. Karon gud. Karon? Oh. Karon kitang gabi mo balik dito, dahil Layla? Oh, Sir Diggs, karon gud. Pero kung kapuyan ka, ako na liadto. Uy, ayaw. Ha? Ayaw. Magkuyog ka? Ayaw. Pabiya ka ta na unsa men taon. Partner in crime ko ta sukan pas una, di ba? Bitaw. So mao gina magdungan tag adto didto na unsa man kay magtang nimo sa isina. Sige. Mo nang pangandam ha. Para Oo. kuyog jud ka. Ihapon na ba? Manihapon tag sayo, aron makalakaw tag sayo. Karate. Lexon! Ba't tikaling mamauli lang ta? Bitaw, Bimbo. Mamauli na lang ta, oy. Gusto ko karate. O siya? O siya tayo gusto ka karate? Gusto ko karate. Rexon. Sir, pero play ka, nabalik din sir. Ha? Dinhin ako? Natural nga din na kareksyon kay nag-practice ka karate din di ba sir? Dinhin na gudi ko. Musta si Pablayla, sir? Layla? Sir, may sakit si Rexon. Ayaw na siya libog-libog kasi mong gipanulti. Ha? May amisya ko. Excuse na, ha? Bay, kinsa man na si Layla? Gisultihan natin kabahin ng Layla, Rexon. Dili ba? Nganong kauban mami dinhi? Dali na Rickson. Adto na sa bahay magsulti. Bitaw, Rexon. Subayan ka na mo ni Bimbo bahin ng Layla. Inigabot na nato sa bahay. Manihapon ang tingnan tindaan. Una ta pamuloy sa inyo, Venus. Ay, ikulbaan ang sabkuray. Ha? Uy, kung nahadlok ka sa kumbuhaton, Sir Diggs, ayun nila pagban. Upan ko eh. Partner in crime ko ta. Mag-inunungay ta. Nang hupaw mo lagi ka. Kuan magod, Sir Diggs. Marabag ka nang gusto na dyo ko mag-isulti ni Rickson ba? Na. Bahala na lang ni kung mapusilan ta. Bahala na. Sapa diya, Sir Diggs, uy. Ikaw ba, tago lang sa dugmaayo. Hadlok mong gagang mapusilan. Kaya ako rin muso dito sa bahay ni Venus. Okay. Yan na kita sa bahay. Magsulti ta. Rexon, mupauli na si Bimbo. Mubalik ha? Mubalik ko, ma. Kwan, doon na lang ko yung importanteng buhaton, Rickson. Okay. Magsulti ko niya ta. Bahin ni Layla. Rickson, di na importante siya mong kinabuhi si Layla. Samok-samok lang niya na sa siya mong kinabuhi. Anak nagtulisan og kawatan. Bosa, ayaw pabuang anang bayana. Bitaw, ako na biya kang gisultihan, anak. Kung unsa gyud na si Layla. Og kinalang mo tuog ka di Venus. Kontrabida sa inyong kinabuhi ka na si Layla, Rickson. Gitintal ko niya. Mao ka na, Rickson. Bosa, ayaw gyud padaan ng Layla. Kay mangingilad ng dako. Kung gusto ka makailagin ng Layla, mahimo ta kang dadon sa lugar diin siya magpuyo. Sige. O ba niyo niya misa dapit nga gipuy-an sa maong mangingilad, Bimbo, ha? Sure. O ba mo? Sige, mubiya na ko ha. Ikaw, Rickson, pauwi na. Salamat, Bimbo. Swerte, Hagonator. Way gwardiya ang guardhouse. Bitaw, marigong ligoy ang langwardya. Dali na, mutungo sa tapayon sa liyo sa bahay nila ni Venus. Red lang. Saan? Sir. Ka kulbay? Ha? Wa ka kulbay? Waman, Sir Diggs. Dahil Layla kung unsa man? magkinaunsa ganyan panahon, no? Ayaw gyud in taon ko biya ha? Ayaw gyud. Dili na may tabos, Sir Diggs, oy. Hinay ko kamudagan. Dito ito biyaan. Dali na, muli po tatas luyo. Unsa may imong gusto? Kape? Kape lang. Manang! Manang! Ay,
Inday, ma'am. Miabot na di ay ka mo? Kutawi mi kape si Rexon. With cream, ma'am? Oh. Manang, what na? Ha? Ay, nga naman dodong? May kaila kang Layla? Ha? Ay, kakukuan. Nga naman dong, Rexon? Nga naman nangutana ka man. Uy, wala. O, ako'y kailang Layla, sir. Bisan sa atong silingan? Wala man ko'y kailang silingan dong, Rexon. Uy, sige ha. Magkakutaw na ko kape. Love, naunsa naman ka? Magsige naman hinong kapangutana, bahin sa kontrabida sa itong kinabuhi. Gusto lang ko nga. Gusto mo unsa? Gusto lang kong mapunan na akong mga hikaila. Nga akong mga higala. Mahimong mapunan ang imong kaila. Pero dili pa karon. Human na lang sa atong kasal. Ipailaila ko na ikaw sa tanan mong kaila sa una. Ha? Mauna. Ako nang isaad nimo. Pero sa pagkakaroon, matugag sa'yo, ha? Okay. Asa man ka? Sa veranda. Naunsa naman ko taas man akong hangin sa una, pero karon kuto mo lang sa tutundan ng akong hangin. Malamig sa kuyo naman ko kadya, Sir Dix. Lagi. Sir Dix? Nga naman, day. Sa Verandas Las Venas, sa Rexon. Kawa. Timpayana. Uy, di mahimo, uy. Ang may boss Venus kanyata din ni Sir Dix. Rexon, ato na kumatog sa mong kwarto karon ha? Ha? Gusto na gid ko nga hatagan ti kasi imong gipangandoy nga baby. Ganahan na ba kayo kag lalaki? Mauna nga kung gusto. Oo. Mao nga karong gabi una. Maghimo na tag baby. Ha? Dili kaha masakpan si Digoy ug si Layla sa beranda. Maulihan pa kaha si Rexon sa iyang pagka-amnesia. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, sunda ang naghinapos tang sugilanon. Layla libat. Ug salamat kaayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.